This is the home of the 56th Infantry Battalion of the Philippine Army. Ano ba yung ginawa nila? Ano ba yung 56th Infantry Battalion? Tingnan natin. Trustworthy, altruistic, tactful, admirable, and godly. Ito yung tatag. Gaano ba katatag ang naging role nila? Bakit nanalo sila sa larangan ng propaganda? At bakit nakuha nila yung Pantaron Range again? Dati mi nga MP, ma'am, kunya nagsulindir mi. Pagkatapos, gitabangan namin sa sundalo, ma'am. Mas maayo kaya ng sundalo, ma'am. Ano, makatabang sa amo, ma'am. Kunya, ginatabangan po ni ma'am nga magpa-eskwela sa mga bata, ma'am. Si Crispin Dakit, usa sa nakabenepisyo sa Kalinaw nga gihatod sa kasanduluhan sa sitio na Silaban. Usa sa pinakatumoy nga sitio sa lungsod sa Talaingod, Davao del Norte. Usa ka kanibalwarte sa rebeling New People's Army. Sa akong pagsuroy sa lugar, kuyog ang mga membro sa 56th Infantry Battalion. Akong nakita nga bisan ang mga bata taas na og panlantaw sa sundalo, kay kung sa una ang ilang ginikanan manago og makita og sundalo, karon malipayon silang makikita sa sundalo. Sa among pagbaktas, akong nahimamat. Salamat mi ma'am sa ila sa military. Kay nakita lagi na ang produkto, murag okay na kayo pagpagawas na. Di na sa unang alisod kayo. Anang sundaman ko ma'am naka kuan ba ning nagasuporta gapot sa amo sa kuan ning sa lumad. Nakakita gid sa amo ang pagkaliyok nga alisod kayo. Mga kitabangan mi sa mga sundalo dire. Ang mga bata nga kanik kabahin sa Salugpungan Schools naka-enroll na sa formal school nga gibutang sa Department of Education pinagi sa programang Last Mile Schools. Sa buntod nga bahin paingon sa sitio na Silaban, kini ang kanto sa sitio Pongpong. Akong natagbuan ang grupo ni Teacher Alfredo David Jr., ang acting school principal sa Pongpong Elementary School. Kuyog si Teacher Rodel Fernandez o si Teacher Rodito Cardines. Bisan nagulan, malipayon ang mga maestro tungod kay matod nila kay ang pag-edukar sa kabataan sa bukid nahimo ng kabahin sa ilang propesyon ug sa ilang pagmahal sa ilang mga komunidad. Samtang sa sitio Sambulongan, duha ka oras baktason kilid sa bukid, sundalo ang nagadala sa ilang modules. Aduna kini 120 ka mga estudyante ug usa kini sa 5 ka last call miles nga nabutang sa Talaingod, Davao del Norte. Gisaysay ka na ko ni Teacher Alfredo. Sila jud ang una. CSP program is pinaka the best yun nga program sa Army. Nakita na sa CSP program. Unang bahin, ma'am, ang community alop kaayo sa Army, alop kayo sa mga armed forces. Nga naman, kay kumbaga tagsala makita nila. Here comes sa CSP program, kauban ang ubang stakeholders. Kumbaga kabig niya tanan ang mga ubang stakeholders. Na-draw mo because of the heart sa Army? Totally, ma'am. Kung maingon ta, dili man jud namo kumbaga sa una nga si DepEd mo sulod og mga Wait lang, are we enjoying the rain? Yes, ma'am. Okay. So, Public service man ni ma'am. so In behalf sa Army nga nagsulod sa CSP program. So dako kami sa amo lang sa last mile, mama. Sa amo lang. Dako kami o benefit sa ilahang effort. Kay dili man pwede ang Army nga mo no. Always yes man dito. like the teachers. Yes, ma'am. Teachers and Army and sana din ang health. Sana din ang health, ma'am. Masabay na mo. Si Teacher David, nga dadisino sa Sambulongan Elementary School niya atong 2019, nagbutyag sa iyang unang pag-adto sa lugar. Gibati siya og kahadlok ug ang iyang kaisog nagagikan sa kahigwao sa ginikan ng mga atamanobo nga maedukar ang ilang mga anak. Nahimong katimbayayon na sa komunidad ang mga sundalo. Sa kabukiran sa Pantaron Range, imong makita nga giduso sa kasundaluhan ang kalambuan ug nahimo silang gabay sa katawhan. Ang ngayon usab gatan-awon sa komunidad nga nagpalibot sa Talaingod nga ang kalambuan ug kahusay sa bukid dako og epekto sa ilang pagpamuyo tungod kay wala na giyera o wala sa buto-buto nga madungog. Kung magpadayon ang kalina og panaghiusa ug magpadayon ang panlantaw sa katawhan nga ilang katimbayayong ang sundalo, ang ngayang lantawon kung unsaon pagpadayon sa maayong binuhatan ug matudluan og eksaktong teknolohiya ang mga membro sa Atamandubo sa ilang paglambo. Paglambo sulod mismo sa ilang yutang kabilin. Edit Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!